Pokwang nakuhaan sa gisabak nga bata apan American boyfriend ni Pokwang padayong musuporta kaniya. Ang detalye sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente. Comedian o kapamilya actress nga si Pokwang nakuhaan sa iyang gisabak. Kini maoy gibutyag sa iyang American boyfriend nga si Lee O'Brien human siya gi-interview sa Showbiz Connect na Connect sa TV5 ni atong Biyernes. Siga ni O'Brien nga nakuhaan si Pokwang duha ka semana na ang nilabay. Apan bisan sa kasakit nagiagian sa manag-uyab, nagpahibiling positive ang outlook ni O'Brien. Matud niya nga ila lang yun dawaton nga wala pa mahitabo alang kanila ang ilang ipangayo, dili pa kini oras og mukop lang sa daw sila. Dugang pasalangyaw nga bisan giagian pa nila ang maong sakit nga panghitabo, wala gihapon sila nawagtangan og paglaom nga magka-baby gyud sila. Matud ni O'Brien nga ang magka-baby gyud daw ilang gipaningkamutan mahitabo og moabot ra daw ni kanila. Tungod sa maong insidente, ni padayag si Lee O'Brien nga padayon niyang suportaan si Pokwang ilabi na sa kasakit nga ilang giagian ug magpabilin siyang mahigugmaon sa iyang partner. Si Pokwang ug O'Brien nagkaila sa set sa The Filipino Channel movie nga Edsa Woolworth ug nagkauyab ang duha Pebrero ning tuiga. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.